Sa unsa unsa? Lamong ang dagat, ang mo tanan, sugton lang ko nimo. Ako'y sabton sa nimo day. Ikaw patog mo na biyota. Asa ka patog? Alam dre. Bay, bubog ka ba? Hatod ka ba eh? Ako'y sugto ninyo duha. Ay, tanawang taning katag ka ron. Bay, bisag mamatay na ba ya? Di, uy, hadin ang kabirada ni. Amay noon, naroon na di na matingog ka nagbirada na to. Na, way lami ng matay birahan. Uy, mura man tag. Manyakos mo kita man. Muta na matik sarap. Wala may akanon. Bay, di mo ka na mamatay, bay. Di, uy! Ano, taon, ang saan ka, uy? Isgot man ka na. Isgot, isgot na. Isurbo na, isurbo na kay. Magtanong kong day sa bagus, grabe puti ay. Nakakuha ng gilugos akong nahuna, gani. Nami alay lagi Lalaan sa, kuko ba pa siya. Oh, ang kukos kiting pa doon sa subon. Puti alagit. Kuya, ako gikapoy sa inyong mga istorya ay. Nakusabot ninyo. Ay. Ay. Ano ka mo, pre? Sus! Taka to eh. Uh-oh. Kaya nga atong gasto ato eh. Wag kita ka score gis ah. Sige imo, sige gasto. Ako ara mo tong gasto gani imong giuluman. Ug karo mo gi nilisi. Aw, lisa lang ito eh. Sama gud. Di ba sayang kay tong time ma ba? Unsa man tong kita buang nga. Kita man yung nangahubog ginoon. Gaya atong bayana day hubgon oy. Nagsigim si pangihi to. Baw lang eh. Murag iyang i. Ingon ba murag iyang ipangihi. Mao gani gitangan na to nato magic sarap. Wa man yun hubog. Ay dapat ato di ay. Di og magkagtagay ta nila. Di ta, di ta, di nato paihion. Ana ra ba na? Okay, Saong classmate man may ato pag classmate, schoolmate may ato pag kinder nakaihi to siyang panty pag elementary hanto pag high school nakaihi sa siyang panty. Ingihi mo kay bayan na. So na dapat di nato paihion to siya. Unsa man pagpugong bay? Ah, di na to balakon may ihi-ihi. Di Pwede na ra to. ihis tubangan. Ah, di sa gyapon di na to paihion. Papapugon gid. Oo no sakto gid para mohubog. Ay, Uh-oh. atoy, kita din ang ubog na kita pa nabuntagan tos kasagbutan. Cukup ni kay si mama gani kay nangitas kwarta imong gihulman. Nagistoryahan po nimo nga Roman ako. May ang ina wagtang. Ah, sab-an ta to. Sa buhato na to ato sunod adi. Binuhin. Magsilbi gyud ka. Di na, di ta pwede ito mo gasto na sad ta. Dako na kita gasto. Di kita ra gyapon hubog. Lingo-lingo ano to. Ay pa sagulo na to. O bisan pag sagulon guro bay oy kanang mga hard, primera, tanduay, kulapo, wa di gito ma. Batig yun ang kuan bay no kanang ingon to ba nang mag-ilog ta ba kasi makauna bisag ko pamubog. Hindi oy. Dapat di ba nag-ilog ta to. Aki ikay una ako una di ba nag-ana ta to. Hubgon mo gani Mao hubgon. gani sumpa may nasumpa. Di uy di asumpa oy gahi gato. Bay, ang buhaton na nato ani. Ako na naan. Kaila ka ni Punsyang. Punsyang ba kato balay dato ba? Imo pati si Jesus. Dili uy. Atong dili. Mangayo ta niya. Oh, mangayo ta or atong ipagayuma. Uh-oh. Atong gayumahon ba? Ana na to ang duha. Kitang duha mo gayuma. Di kita mo tabang. Dungan ta pero ako'y usok una. Ato ato ano to na. Kay ko gusto bay ni ka. Magayon man to ako una bay. Dungan lagi ta ako'y una. Tana, ato na to na si si nang kunsing ba? Na. Kay at patabang ta niya. Nya wala naman ko'y kwarta. Ako'y bahala, ako'y bahala oy. Iguang naman to dali ha. Ayo. Ay, ay, ayo. Nya ayaw disturbo ka kay nagyamyam pa na. Kaibaw ka na bay. Sa una kalkag ka na siya buhok. So karon nakapariba na. Ano nindot kay porma. Dugit kini sa una. Murag paminaw nako daghang kini kanang mga kwartahan nga kanang nagpatambal ba. Unang dag. Ko ni Oh, na tanan. Ah, sa una bay. Pati kay na siya manika gigamit karon nindot na kayo. Oh, na pa shade na oh. May kaw-kaw na oh, riban. Asang man ka giriban. Tanaw ba nagtibak naman ganina siya. Sa una kato na ng mga panty nga dagko kayo murduyan. Upgrade na kayo. Kamo saba kay mo din na sige mo panglibak ug musod na lang mo dito dire kay way pultahan. Sa pagsuon na tuwa pultahan. Kanang nang, nang po. Oh, kabaw kung sa tuyo ninyo lingkod na lang mo dire. Ah, barog lang mo di ay, dari mo. Kay baw na ka na. Kay ba? Oh, kabaw ko ang kabaw na mo, dili na mo mga baka. Ang lagi nang kanang kay ba naman kastuyo na mo nang nya kanang atabang yun minang oy. Kanang lang lagi minang katong kanang gayuma nang ba. Uh-oh. Kabaw ko unsay tuyo ninyo no. O kabaw lagi kanang. Gusto ka tabangan te ka? Oh, Oh, kabaw ko nga ibog kay mo sa babae niya, gusto kayo ninyo, ha? Kanira inyong buhaton. Patuloy ka ninyo. kimatag na mo nang Ayun na pang hinaway, gusto ka? Hmm. Bay, tuthur man wa mga imong kulahari. Nawa ni Uwan. Upaw. Ubay ning uwa na gid. Kilanan gid ina. Hi Jisa. Hi, Jess. Ay, Jam yata sunod ha. ay, sige, jam ta sunod. Oh. Wala ka. Sunod ako, sunod, sunod, sunod. Sige, amping. Oh, sige. Asa di ka? Uy, paminaw. Ano kay paliton? Balik na ko. Ah, sige, amping. Ping, ingat. Huy! Tapos ba, og at ka na ba, ma-effective effective gani ni ba, so paksit lagi to ba, paksit dito na to. Naminaw mo wala, naminaw mo wala. Ah, unsa ganito? Oh, Oh, naminaw pa mi. na man. Naminaw mi oy. Kato lagi. Mao tong bayana. Oo, oo. Hindutan. Oo, to. Kapag ikaw bo. Nagkausa na ka dira. Sus, mga Mga virgin pa mamigod. Sana ka mga weak good Hindi, ninyo. tabangin na may nang kanang Oh, dira o kani. Buhatan, yung trabaho na. Kani ha, mo ni butang sa iyang pagkaon. Dapat iya jung kanon. Oo. Lisod sa kay imno na ng pagkaon. Dapat dili mo masipyat ha, siya jud mo kaon. Masipyat ni. Oh, kung kinsa nakakaon sa inyong gibutangan, aw mo to. Ah, ah, to. Wal problema na bay. Manchit. Dayon unsa pag yun? Nga, unsa pa jud? Mao na ni. Oh, mao na gid siya. Oh, ibalik lang na mong bayad nang ha. Kani ayaw lang ni kay mahalon man ni. Ah. Afford man na mo. Akin nilang oy. Mao na man ka ni. Ang uban lagi na tan-awon ra magayuman na. Mao na. Mao ni siya. Akin nilang oy. Aka na pagkaon kay nagdala man na tanan. Kini lang kay na ako naunaan paagi. Ha. Balik na mong bayad nang ha. Nang hulman ko ni nang. Ay nalang lakaw na mo Ano dito. na ba? Ikaw anon. Nang bayad ang balik na mong bayad na. Mga weak wa pa jud mga kwarta. Ayo! Ayo! Sa! Sa! Ayo! Pinra. Ay, Uy, Jisa! Kanang, at nagdami ni mo kanang kanton ba, pa, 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 pasalamat na mo atong time nga kanang ninjam ka na mo. Naubog mi. Naubog. bitaw salamat kayo ha, pero busog pa man ko eh. Adi, gigutom, ang good ka. Ay, dili ka nang busog pa jud ko. Di, okay ra. So, ayun, balibari, eh, kay malain sa milaina sa Jisa niya. Grasya imong balibaran ba niya. Kanang lain kay sa mo paminaw, eh, kaming duha nagluto ani, lisod ba kay pagluto ani. Ay, kamo doon nagluto Oo. na. Ay, salamat. I-search pa kayo. ni mo sa YouTube. Bitaw, thank you jud kayo pero busog bitaw na ako. Uy. Di, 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 eh, di makabusog. Sige na ba? Ka, ka, kaon na ba? Ay, Oh. dili. Ay, ay, balibari ang kuan eh. Di, busog, busog jud kay ko, promise. Busog jud kay ko. Di sakto. Gutom ka? Oh. Ay, wala na. Ay, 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 niya sa, niya sa ba? Dili man ni para niya. Jisa man Ni ni. para na, ni Jisa man ni kay amo ni Gutom giluto. man siya, busog man ko. Bale lang palutuan lang nagiya ha. Ayo, huy, huy, ayo. Ayo, huy, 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 huy. God. Huy, Ano di ay, uy. huy, huy. Huy. Ka na ba na, hutla na kay gutom. Para ka ka imuha mo guna Jisa. Dili lagi. Ah. Bye. Busog ako, busog. Para imo mo guna Jisa. Uwan Jisa o dili pasilong ari Jisa. Bala lang na siya mawanan. Dili na siya. Kaon, kaon. Bye. Sige, kaon ka, kaon ka. Kaon ka. Bye. Ninguha na ko. Ay, nasayop. Iya man na. Jisa, gigutom lagi ka. Busog, ala, pugson mo ko nimo. Ano ka? Tabang ba? Tabang ba? Ba, tabang ba? Ba, tabang ba? Isa para. Isa, tabang isa. Wala, oy. Wala na kayo.